Binating mga anak, aniya na usab ang adlaw nga nagahandom niya tong higayon kanusa si Kristo mipaambit sa iyang pagkapari sa mga apostoles o kanato. Hatubangan sa santos nga katawhan sa Dios o sa inyong obispo, buot ba kamong magbag-o sa mga panaad nga inyong gihimo kanhi? Tinukmod sa gugma alang kang Kristo, kanhi malipayon kamong midawat sa mga katungdanan sa pagkapare, buot ba kamong mulabaw kahugot ang inyong pagkahiusa kang Kristo pinaagi sa pagsalikway sa mga kinaugalingong kahilig o sa pagligon sa mga santos nga kakuhan alang sa iyang simbahan. Buot ba kamong magmaunungong mga tigdumala sa mga misteryo sa Dios pinaagi sa santos nga Eucharistia o sa ubang mga kalihukan sa liturhiya? Pinaagi sa pagsunod kang Kristo nga Pangulo o Pastor o pinaagi sa makanunayong pagtuman sa tahas sa pagtudlo tungod o alang lamang sa gugma sa mga kalag sa katawhan o dili tungod sa kahakog sa mga butang kalibutan. Kamuusag mahigugmaong mga anak, iampo ninyo ang inyong kaparian aron madawat nila ang dakong panalangin sa Dios, aron magmasinugtanon sila kang Kristo ang labawang pare, aron usab sila magtultol kaninyo ngadto kang Kristo nga mao ang tuburan sa kaluwasan sa katawhan. Pagampo usab kamo alang kanako, aron bisan pa sa tanan nakong kadili takos. Magtuman ako sa nga matinugmanon sa katungdanan sa pag-apostol nga gintugyan kanako ni Hesukristo. Pagampo kamo nga magdugang ang akong pagkasama sa atong labawang pare ug maayong magbalantay ang magtutudlo ug sulugoon sa tanan aron sa ingon mahimo akong tinuod nga timaan sa mahigugmaong presensya ni Kristo diha kaninyo. Ang Ginoo magamping unta kanato diha sa iyang gugma. Magdala unta siya kanatong tanan, mga pastor ug mga karnero, ngadto sa kinabuhing tunhayan.